What's up guys? Maadjong buntag Bohol, maadjong oras sa tibuok kalibutan ug maadjong oras ug asa man mo gibutang ron. Ja guys, kumusta naman mong tanan? Kuha na day koron sa Minggo, Lunes, Martes. Upat na day koron kaadlaw dari sa Bohol. Pero wa pa ko kauli sa Alicia guys, diha pa ko sa Valencia. Actually, diha ra ko sa Pizza 22 ning biyahe dito mig Cebu for 3 days. 22, 23, 24, 25 dito mi Cebu. Diyaning uli mi nga re Sabado sa buntag. Ganap po ko guys, balik na po ko dari sa hang buutan kaadyo nga mentor, ang buutan kaadyo nga igsuon ni Kristo. Daghan kadtong salamat sa pag pa-experience sa mga luxury nga wa panahon na suwadi. Blessed and grateful kay bisag naay mga tawo nga wa ganahin nimo pero napay mga tawo nga nagmahal nimo. Daghan kadtong salamat at i-share kahintong Ulrich and family sa pag-welcome nga makabalik ko diring ijang mansyon. Guys, sa gusto din mig biyahe pag-abot na mo pag Sabado, pag Domingo dito mig Talibon, hapon po dito mig Tagbilaran. Karon Martes, dami dari stay kay napami pangbuhaton magasikaso mi sa ubang hinloon. Karon day guys magkarwas mi. Manamig pamahaw. Te. Mo ni among gamiton guys. Car wash. Laba autos. Among kulatahon nagsakdanan arong muhamis. Gaya mong kaabot ang tubig oy. Ada na day. Yung partner da si Miss Sri Lanka. Kuya, ate ba? Si ate Lisa. Kasama kayo katumanghay na. Tubig day. Ay buwa no, kay mo hay buwa ay kare do. Ay ano sa di mo buwa to gani, ang salamat po. Ay was okay. Dili man mo buwa po tay. Ito na nga tay was sa tay sabon. Pili mo sali o basa. Ano na matulog sila. Ya, mau gas sakit mau basah nih. Di udah karuas ya. Iba na galing ang sarwas dali. Kung palitak na lang. Wala nakabitin ni. Sexy kayo. Karuas lalo na katulong na ba tayo sa mga kasi nga na mga tao din ng ingana huwag-uwag ba na trending ito guys pag ako na magaw no kaya mas balon tayo ka na magbikini tayo kita mana tuh? Kami nak trending juga warna hijau dulu. Iya, dulu nih. Pakai apa tuh? Karon mahuman na din naglimpyo, pusto na si Lupe na ikarga itong RS. Ay, basa sa ninyo?
Kay uli. Uy, kuan. Ay nakapasaan. May tubig. Basta dagko, hinay. Hindi ka na siya. Hindi na siya maaari mo. Diretso ko nagbugas. Ay, sirit-sirit kayo mo. Maganas. Nagagawa. Kari mo ikuga. Kaboy naman ang pirate ops. Pwede mo na ikuan? Mo na ni tubig. Emang iatras? Oh. A few moments later. A few moments later. Deh. Kaan ka na? Smile. Smile, food. Labog di magkamera kay magsigig Ismail. Oh, Ismail naman ang igutom gani ko. Apsan ako nimo sa lutuig be. Oo. Bino. Apsan din. Mayag mo na pa ka nahagmindo. Abe. Abrihan? Da abrihan ni nato data na ding lutuon ni. Saan be kani? Mangtiguang man ni be. Saan ni maday ka na imo sampit ang undo di ni maday ka na imo kaikon. Maunggot. Anda, dili na ba isip bana. Bana. Nan? Di pa ba na kay wa pa may kasal. Uyab. Kung ano ka? Na ikasal na ka mo balik. Ha? Ikasal mo ka mo Agbay ra gani. Wa pa man natuon eh. Kiring, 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 kiring. Alam mo kaya hindi ko na nakikila imo bana. Kuan, utog. Wa palagi ta. A few moments later. For how many years guys, sakad nga naglakaw-lakaw bitaw ko Manila. Karon na po ko makakaog kay Mito. Nakasungkit ko. Nakakuha kog hinog kaadyo. Dag bunga. Kay habog-habog man ni siya guys. Namang di sa kumusaka kay mahadli ko kay bugat naghangti dyan. Basig matagak yan sa ko simba ko. Nanungkit ra ko. Nakakuha ko isa ka buok. Yehey!
Kay Mito ni tawag sa mo guys sa Bisaya pero sa kuan star apple ni sa English. Hehe, pampatubol na pud ni. Makatubol. Ara nagikuhit guys pero hinog. Kay agtimailhan bitaw guys nga hinog nag kay Mito. Magsinaw na si Ja. Sinaw naman. Nakaduhan ako guys, ara nang gipang sungkit. Hey, makakaon jud mi dani ron. Lamay ra ba ni butang nga gatas dai sud sa rep. Ay, lamia kayo oy. Dahang partner dia. Si Pani, daganas Pani guys. Di na si Jabata, dagan ako siya kay na ako si James Reid. Pat kabuok. Muli. Mao pay paghamana magpaniud to guys, manghabhab na pud kay dito. Mo na ako magdamo ako. Hi be. Be. Hi! Nanambok nagdagway. Be. Da. Kaya mi to. Wala ba kay nagtak man lagi. Kaya wa makatok-tok. A few moments later. Go na pagkadlaw. Sama na be. Paghamana magpangag kay mi to nga anak ko pud mig saging. Manigi tinuod gibo ajat. Ya bas kay imo mangipaka nag imong salin. A few moments later. Lamay dyan na yung mga pudyo, tas bukid ba kay kada adlaw ka tag halo-halo, mangipo ra, libre. Preskong tambis pula, sama ka pula sa iyang gugma. Aw. Ano mo gikante mo po nang inipo sa silingan? Silingan sud. Lamay adres probinsya, guys, mo ni naka lami dire kay pwede ra ka mangipog manok, pwede mangipog tambis. Anong manok ka kay ning hop manis tambis, ako pangyapilog ipo. Panghinalang na. Kanang naghawid na, maunay nang ipo, bisag di ija. Dahil mga kawatag manok o gibawan din nirong kay mahumot man. Ay, ganda na. Patapos kang ito. Ito? Yan. Ang ito. Ito. Itong sumpay.